Ang ikaduhang sulat ni Pedro. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1. Gikan ni Simon Pedro nga sulugoon og apostol ni Hesukristo. Alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo, pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug manuluwas nga si Hesukristo. Mapuno unta kamo sa grasya ug pakigdait pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang Diyos nung gahom naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Diyos nun, pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Niining paghiha iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Diyos nung kinaiya. Tungod niini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan ang kahibalo. Sa kahibalo, ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamay ng tuson. Sa pagkamay ng tuson, ang pagkadyos nun. Sa pagkadyos nun, ang inigsuong pagmahal. Sa inigsuong pagmahal, ang gugma. Kini mao ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Kung nagdagaya na kinidiha kaninyo, mahimo kamong madasigon ug mapuslanon tungod sa inyong kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kadtong wala makabaton niini, buta o halap ug nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Busa, mga igsuon, paningkamuti gayud nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayud kamo mapukan. Ug niining paagiha, hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Tungod niini, kanunay ako magpahinumdum kaninyo niini mga butanga. Bisan tuod na sayo na kamo niini ug nakasukad na pag-ayo diha sa kamatuoran nga inyong nadawat. Busa, nagtuo ako nga maayo gayon nga dasigon ko kamo pinaagi sa pagpahinumdum kaninyo niining mga butanga samtang buhi pa ako. Nasayod ako nga sa dili madugay mo biya na ako niining kinabuhia, sumala sa ipadayag kanako sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, buhaton ko kutob sa akong mahimo aron inyong mahinumduman kanunay kining mga butanga kung mamatay na ako. Wala na mo ipasikad sa tinumo-tumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo may tungod sa gamhanang pag-ani sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasilunggan siya sa Dios nga Amahan ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, "Kini ang hinigugma kong anak nga akong nahigmutan." Nakadungog gayud kami sa maong tingog gikan sa langit, samtang kami uban kaniya didto sa balaan nga bukid. Busa, midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Mudanag kini sa inyong mga kasing-kasing hangtod nga mabanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason. Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini. Walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan, pinaagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mo'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 2. Ingon nga kaniadto may mga mini nga propeta. Mutungha usab diha kaninyo ang mga mini nga magtutudlo. Magpayuhot silang bakak ug makadaot nga mga pagtulunan ug isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Busa, moabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Apan bisan pa niini, daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga dautan. Busa, pasipad-an sa mga tao ang matuod nga dalan.
Sa ilang kakog pahimuslan kamo sa mga mini nga magtutudlo, pinaagi sa pagsultig tumong mga sugilanon. Dugay na silang giandaman sa silot ug nagtukaw kanila ang kamatayon. Wala kaluy sa Dios ang mga anghel nga nakasala. Gitambog sila sa impierno ug gibilanggo taliwala sa kangitngit hangtod sa adlaw sa paghukom. Wala usab kaluy sa Dios ang karaang kalibutan. Gipalunupan hinuon niya kini tungod sa pagkadautan sa mga tao. Ang iya lamang giluwas mao si Noe nga nagwali sa kamatuoran ug ang laing 7 ka tawo. Gisilutan sa Dios ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora pinaagi sa pagsunog niini ug gihimo kining panig-ingnan sa mahitabo unya sa mga taong dautan. Apan iyang giluwas si Lot, usa ka tawo nga matarong nga nag-uul pag-ayo tungod sa pagkadautan sa mga tao. Kaysa nagpuyo pa si Lot uban kanila, nakita o nadungog niya ang ilang daotang mga buhat, busa nahasol pag-ayo ang iyang matarong nga kalag. Ang Diyos mahibalong muluwas sa mga taong Diyos nun, gikan sa mga pagsulay ug musilot sa mga dautan sa adlaw sa paghukom. Labi na katong nagpadaog sa ilang lawas nung kailibgon ug nagsalikway sa otoridad. Kining mini nga mga magtutudlo, mapangahason ug walay kahadlok nga mapasipala sa mga langitong binuhat. Bisan gani ang mga anghel nga mas gamhanan pa kay nining mini nga mga magtutudlo, wala man makaako sa paghukom kanila, pinaagi sa mga insulto sa atubangan sa Ginoo. Apan kini mga tawhana nagbuhat sumala sa ilang kinaiya, sama sa mga ihalas nga mananap, nga gipanganak aron lamang dakpon ug ihawon. Nagpasipala sila sa mga butang nga wala nila hisabti. Busa pamatyon sila sama sa mga ihalas nga mananap. Paantoson usab sila tungod silang pagpaantos sa uban. Kalipay nila ang pagbuhat bisag adlawng dako sa bisan unsa nga makatagbaw sa ilang lawas nung kailibgon. Mangilad ug makauulaw kaayo nga makigsalo sila kaninyo, kay nagpadayon man sila pagpanlimbong sa ilang isig kataw. Wala sila'y laing gipangita kung dili ang mga daotang mga babae, kay dili sila matagbaw sa pagpakasala. Pasudlo nila ang mga huyang sa ilang litag o ang ilang kasing-kasing na anad sa kahakog. Tinunglo sila sa Diyos. Mitipas sila sa tulid nga dalan ug nahisalaad. Misunod sila kang Balaam, ang anak ni Beor, nga nagmahal sa bahandi nga naangkon sa dautan nga paagi. Apan gibadlong siya tungod sa iyang kalapasan. Ang asno nga iyang gikabayan misulti sama sa tao ug misanta sa binuang nga buhat sa propita. Kini mga tawhana sama sa mga tubod nga mihubas ug sama usab sa mga panganon nga gipadpad sa unos. Giandama na sila sa Dios og usa ka dapit nga ngit-ngit kaayo. Nangandak sila og nanultig binuang og ilang gihaylo pinaagi sa mga kailibgon nga lawas nun kadtong bag-o pa lamang mibulag sa pundok sa mga tao nga nagpuyo sa kasaypanan. Sila nagsaad kanilang kagawasan, samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot kay ang tao ulipon man sa bisan unsa nga nagbuntog kaniya. Kadtong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Apan unya maghapos ug madaog pag-usab nining mga butanga. Mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto. Maayo pa lang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan, kaysa mahibalo ug unya mobiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Ang nahitabo kanila nagbatuod sa panultihon. Ang iro mukaon sa iyang sinuka, og ang baboy nga humana ligua mulunang pag-usab sa lapok. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3. Minahal kong mga igsoon, kini ang ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat ug nining sulata, giparingkamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong hunahuna, pinaagi sa pagpahinumdum kaninyo nining mga butanga. Buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propita kaniadto ug ang sugo sa Ginoo
ug manuluwas nga gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tao nga manungha kansa mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon. Dili ba misaad man siya nga mubalik? Hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan, apan maugihapon ng kahimtang sa kalibutan. Sukad pa sa pagbuhat ni ini. Gituyo nila ang dili pagtagad nining maong kamatuoran. Nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig, ug pinaagi sa tubig. Ug pinaagi usab sa tubig, sa lunop ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon, gitagana aron laglagon pinaagi sa kalay. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig, ug ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman siyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw si Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw, ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog, ug ang mga butang musilaob ug maugdaw, ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man nining pagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan, ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaob ug maugdaw, ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo niya ng adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pagpailog sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsoon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod niini, ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon, sama silang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan, ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Apan kamo mga hinigugma, nasayod na niini. Busa pagmatngon aron dili kamo madala sa mga sayop sa mga malapason sa balaod, ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manuluwas nga si Hesukristo, kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen.